Alright, here we go. Mabungahong gagabihion. Ako siyang i-share itong live mga Igsoon. Ay, no. Hello? Mabungahong kagabihion mga Igsoon. Kumusta mo diha? Na-late atong live kay o pa na magtrabaho ba? Dahil ning ari na pag kanina panday sa balay niya. Di pa dugay na human. So, mga dugay ta. Okay. Please share our live. Kung paano mapakabantay. Okay? Mabungahong gagabihion mga Igsoon. A blessed and fruitful Friday evening. Again, pasensya ng medyo nadugay ang atong live mga Igsoon kay nakikitiwas gamay ba ang panday dire. So, nata nag-live sa sala. Okay na rin, medyo bugnaw na. Salamat sa Ginoo. Okay, so, Kumusta no? Kumusta yung adlaw? Kamong tanan diha. Ako kanunay nagaampo nga namos mayong kahimtang, mayong panlawas. Actually today busy kayo kay ganinang buntag dito ta sa police station kay gipadto man ta kay mao lagi to nagwali ko dito mga Igsoon. Yan, yung bisita sa ko kadiyot sa mga piniristo, mga inmates.
So, medyo busy good siya. Busy ba? Naidaghang mga appointment today. O nang pasensya na medyo na late ato ang live. But salamat sa Ginoo nga still. Adunong ta ko matulog. Nya nagchat manggo ka brad, nangutan na ka brother shout out brother Mark Jan umandam. Nya murang po ko og nakuan ba nga nindot jud mag-live kay nindot before ta mga tulog mamalandong tas pulong sa Ginoo. Amen. Nindot sa before ta mo pahulay atong tapuso ni nga adlaw pinaagi sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. Shout out brother Jamie Payot. May gabi and shout out sa Payot family nga kanunay maminaw sa tong live. Thank you brother for always watching and shout out to Alo Vera watching from Bukidnon this time. Shout out na ko ng mga OFW sila inlaing kanasuran. Okay, so different countries around the world, around the globe. And of course, kato nga permanent resident, shout out ninyong tanan, namos kong prayer. And mga seaman, mga seafarer, no? Shout out ninyong tanan, nasa cruise ship, okay? And shout out na ko ang atuang mga followers, 255,000 followers mabungahong Kristohanon. And then akong shout out ang mga star senders, mga subscribers ani nga page and also mga subscribers sa atong sa atong YouTube channel nga mabungahong Kristohanon. Okay? Salamat kayo, salamat. Shout out yung tanan and of course, akong shout out ang amuang station diri sa Bohol sa Clarin Police Station. As always, nga kanunay nilang gi-welcome ang pulong sa Ginoo. Ganina they are very attentive to listen to the Word of God. Shout out na ko ang Clarin, PNP Clarin, diri sa Moa. Okay? Ilan na ko i-mention, kidaghan sila, niya basin, malipat ko ba, makalimot ko suban, no? And thank you so much for giving me, as always, a great privilege to share the Word of God. Hi, Pastor. Good evening. Good evening, Sad. Sister Mary Ann Tilo. Palanog na po, Pastor, aron mabulabog ang gingarian. Yes, palanog ko na to niron. Piti niron. Thank you, Brad. Ug sa tanang naka-Bluetooth speaker dahala. Palanog ta dira. Kail Soleria, shout out sir from Panglao, Bohol. Shout out ni brother, okay, Kail Soleria. He's listening this time from Panglao, Bohol. Shout out sa tanang taga Panglao. Labi na sa mga brad na ko diya sa Alpa Caparulong Libuban sa Gracias, Ginoo. And to Sister Beverly Abela, salamat Pastor, nag-live ka karon. Good evening. Walay sapayan kanunay himaya sa Ginoo. Pampokus kung mama nga ma-okay ang balatian. Tuan ang picturean ba da? Mag-pray po taon niya. Alright. Praise the Lord. And Brother Gerald Asis, kanunay yung ka nag-atang. Mayang gabi, Pastor. Salamat sa Ginoo kay naka-live na ka, Pastor. Mayang gabi. Okay? So, kita nyo ang caption na nga live, so, ang ako ang tema di akong gibutang is Saint Paul approach or way of approach to soul winning. Ang pamaagi ni Pablo, usa sa pamaagi ni Pablo mga igsoon, how to evangelize or unsaon nga maka-soul win. Kaya ato nang isgutan karon. Praise the Lord. Shoutout na ko ang Cebu City Jail. Kanunay, juga na nag-shoutout nila. Maximum 4. Balo na mo din tanan. RDC 1, 2, 3 sila bradaris. Shoutout kanunay, no? Tanan, nga mga brad na ko diha. Kupot lang tas Ginoo. Mulurang running unos. Naay panalangin mo banos. And again, akong balik ko, no? Tanang mga brad na ko sa Tibuok, Kalibutan. Different chapter and council. Mga brad na ko sa Alpa Caparulong Lib. Kanunay uban sa Gracia sa Ginoo. And ipataas yun natong Ginoo mao ni pinaka-importante sa tuwa. Okay? Kay kung sigilan ta ingog long live yawa si Lord. Way long live. Short live dana. Diba? So Sayas Keptron in arms. Pisigami family, shout out Luzon, Visayas and Mindanao. God bless. Abantida. Parayon ta sa pagmantala sa pulong sa Ginoo. Isaiah Jake
Sakto ba ko? Isaiah Jake Apolinares. Watching this time from Lantapan, Bukidnon. Shout out again. Brother Isaiah Jake Apolinares, taga Bukidnon eh. Naminaw karon. Paparequest po ako, Pastor, nga maipaluna ni Lord ang iyang mga bulaton dinhing dapita sa among banwa sang Tampakan Municipality of Tampakan Sitio Riverside. Asa ni sister? Okay, sige atong iyampo na. Picturean din. Kay malimot ko niya nindot nga i-appeal sa personal prayer bitaw. Okay. Nawa po rin. Wait sa. Praise the Lord. Bless the Lord mga inay grasya. Para rin na tayo mag-live kayo. Medyo dakong lugar kay kwarto gamay. Kasi nang set kay medyo bugnaw kasi. Wait ha. Ito pabuto ng uban. Alright. Abog na. Okay. This time we have 22 viewers. So, magpabuto sa uban. No? Good evening, Pastor James. Shout out sa akong mga paryente nako diya sa Sikatuna, Bohol, okay? God bless. So, shout out sa mga paryente ni sa maningana ni Sister Nancy Hubay Adlaw nga taga Sikatuna, Bohol. One of the ako na sa tourist spot dire. Na diha ang si tawag ito lang, Bohollywood, lahi na may natawag nila no. And God bless you more and more, Pastor. Padayon lang dyan sa nasugdang bulot. Please, makipray po sa ako. What? Thyroid goiter. Okay. Kamaya, ras ginoo na eh. Ako na po, shout out. Shout out kasi ili dia. God bless you more and more, Pastor. Pastor ko. Alright. Brother Felix Lumod, maayong gabi mo diha. May gabi sa Sister Lulit La Cuarta. Okay, ako din shout out no Saya Skeptron in Arms kay mga brad na ko diha and kanan nga mga naminaw karon Luzon, Visayas and Mindanao. And I just want to encourage everyone to share our live tonight. And pwede niyo i-mention yung mga higala sa comment section. And you can also type at followers, at highlights, at everyone. And free ra makasubscribe sa itong YouTube channel. You can find the link in the caption of this live. Okay? Praise the Lord. So again, our topic for tonight is about, kuan to siya, Saint Paul. So to, Saint Paul, yung pag-upload bitaw to soul winning. Okay? Ang usa sa pamaagi ni Pablo Igsoon, pagsulwin. I believe kita laylay tagpamagi na mga times nga mo attend ta og mga seminars, mo attend ta og mga conference nya ang topic is regarding soul winning. Anyway, love, napatong imong tila nga katong naay katubid ang bayabas, may lumi to ba? Kay inapuan mo. Wala na? Unsa man na? Excuse me. Guyaban na, okay. Close the door, HK. Okay? Praise the Lord. So again, of course, ang gibilin jud ni Lord before siya nibalik paghuman siyang crucifixion, sakto ba ko? Namatay, nabanaw. Iyang gibilin is go and make disciples. Panglakaw ka mo, di ba? Make disciples. So, and I know, usa na sa desire na to, magwali, magsangyaw, mag-evangelize. So, that is why, sometimes, mo-attend tag mga seminars about soul winning, about, mga G12, discipleship, ano bitaw. So, but tonight, natay pamaagi nga itong isikutan ni Pablo. Lahi ni nga pamaagi, soon. And, usa ni sa akong gisunod sad. Okay? So, mao ni. Before that, I just want to encourage everyone to share our live. Labi na katong mga Kristiyano nga hilig mo sulwin, mga leaders, try it, try this. Kay usa ni sa pamaagi ni Saint Paul.
pastor, unta, ma-meet ka na mo din sa among lugar. Asa na, pita na. Anahaw na to na. Bitaw. Wala problema, basta i-provide lang ni Lord ang itong tanan, pwede na. Asa man napita nyo, sister? Mary Ann Telo. Okay. Tuo na to na, diga. Okay, praise the Lord for the glory of the Lord. No, natawa man tayo pili nga lugar as long as itugot ni Lord. Nata, bisanasa. At tuwid ang kabukiran, kapatagan, isla, syudad, tanan. Hallelujah. Okay? So, let's pray. While waiting for the others, let's pray and let's welcome the presence of the Lord, knowing that without Him, we are nothing. Okay? So, while waiting sa... Napamalagilag. Baba. Di na tinod. Excuse me. Sige ka na, birahin na. Yeah. Nagpakuang ukti kay medyo ganina init kayo, nag-drive ko aircon niya. Gawas aircon na po lisod sa balay niya. Iting-inita. So, naikuha gamay ba? Okay? So, magtita. Okay, let's go. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for tonight. Salamat sa kadasig ng mong gihatag ka namo, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. And Lord, sa dili pa mi mamati sa imong balaang pulong, unas tanan, so siya mong kasing-kasing, Ginoo. Kung na kay makitaan mga butang, nga waka na lipay, waka na himaya, mga butang, Lord, nga may hinungdan nga, ang imong pulong dili makapenetrate sa among kasing-kasing pasaylo ami. Himoming takus, himoming angayan, himo ami Ginoong deserving to listen to your word because your word is so holy. And as we listen to your word tonight, let it be, Lord, nga nami kasing-kasing of course madinawaton, mapainubsanon, labaw tanan, willing musunod sa imong pulong, Ginoo. Holy Spirit, we welcome you tonight sa among pagabuhaton and have your way. We pray for your wisdom and revelation. And of course, Lord God, salamat sa gahom, sa imong dihog, imong presensya nga among mabati karon. Bless all the viewers, the listeners right now, Lord God. Asa man silang dapita karon, samtang mamati mi sa imong pulong, ipabati imong gahom, imong comfort, ipabati Ginoo imong presensya kanamo. And I declare peace of mind right now as we listen to your word. I rebuke every spirit of destruction in Jesus' name. And I declare victory sa among pagabuhaton karon, Ginoo. Let your will be done. Wa mi laing ipataas, Ginoo. Wa mi laing giisa, ngalan lamang nimo. So Lord, it's all about you tonight. You alone will be glorified, will be honored, will be magnified, Lord God. So nabiling panahon na mong itugyan kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. So let's start. We have 31. Shout out from Panglao, Bohol again. God bless you, sir. God bless Brother Kail Soleria. Thank you for listening, for watching. Right? So again, before we start, I just want to say, please share our live tonight and naka-bluetooth diya, palanugan ninyo. And aside from that, you can also type at followers, at highlights, and you can mention your friends and loved ones here in the comment section. Labi na tong hilig magsulwin. Okay? Kay mao mo gyud gisugo sa Ginoo. Even me mao gyud ako ang usasad nga kanunay gitrabaho, soul winning. Wala ko na nga pamantay uban busy ko diha dapita. Kay nindot ning mabalikan tas Ginoo igsoon nga nagtuman sa iyang kabubuton. Amen. So karon ako'y basahon nga verse are. Ingon rin pulong sa Ginoo sa wala man. Wait. Alright. Tara. Ingon rin pulong sa Ginoo mga igsoon sa according to Saint Paul. Again, ang atong topic karon ang pamaagi ni Pablo sa pagsulwin. Kapablo ni. Okay? So, ang basahin niya, 1 Corinthians 9:20. I believe some of us are familiar with this verse. Okay? Kani nga verse, igsoon, usa ni sa akong gikuptan. O usa ni nga akong gisunod o akong nakita nga dako po og kahimuan. Pamaagi ni Pablo.
Okay? And again, lahi-lahi siguro tawag strategy for soul winning. Lahi-lahi tawag strategy or pamaagi para mulid sa mga naas kangit-ngit nga dalhon sa tiilan sa Ginoo. Si Paul naasa siya strategy para ang mga tao nga wala pa kabalos ka matuoran iyang madalas tiilan sa Ginoo. Kaya kung basahin rin ang 1 Corinthians 9:20, arita sa New Living Translation. Again, take note, 1 Corinthians 9:20. New Living Translation ta, ingon dire si Paul, when I was with the Jews, or Hudiyo, I lived like a Jew to bring the Jews to Christ. When I was with those who follow the Jewish law, I too live under that law. Even though I am not subject to the law, I did this so I could bring to Christ those who are under the law. Again, kung balik ko magbasa ikson. Atol ni Bisaya, no? Ingon diri, 1 Corinthians chapter 9, verse 20, according to St. Paul, when I was with the Jews, or Hudiyo, I lived like a Jew to bring the Jews to Christ. When I was with those who follow the Jewish law, I too live under the law, even though I'm not subject to the law. I did this so I could bring to Christ those who are under the law. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balaang pulong. Matod pa ni Pablo diri mga igsoon, kung naa daw siya sa mga Hudiyo, nagpuyo ako nga sama sa mga Hudiyo, atong gihubad ba? Aron ang mga Hudiyo madala niya padulong ni Kristo. Kung naapod siya sa mga nagsunod sa Jewish law, okay? Or balaod sa Hudiyo, ba sakto ba follow the Jewish law? I too live under the law. Iya pong gisibo iyang kaugalingon nga sama daw nga under that law siya. Even though dili siya subject to the law sa Jewish. I did this so I could bring to Christ those who are under the law. Iya daw ning gihimo para katong na ilalom sa balaod, madala niya sa tiilan sa Ginoo. Wow. Mao ni pamaagi ni Pablo igsoon sa iyang soul winning. Ana na. Ato na ning palawman, palapdan. Thank you, Nak. Yup, I know. Alright. Excuse me sa mga igsona. Okay, ato sa mabuto na ko ba? 31 pa tao, 31. Ba na nga. Alright. Thank you, Nak. Oh, okay. So, atong nadungog ganina igsoon ang pamaagi ni Pablo. Si Pablo daw, kung naa siya sa mga Hudiyo, iyang sundon or naa siya maghimo siya, naa siya ang iya pong buhaton daw sama siya sa mga Hudiyo. Di ba? Okay, so iyang gisabayan ba siguro kultura sa mga Hudiyo. Para ang iyang purpose ang mga Hudiyo madala niya ni Kristo. Kung naa daw siya pod atong nay under the law, may gingon diri. Magkinabuhi sad siya sa sama nila para ang iyang purpose madala niya sila sa tilan sa Ginoo. So, mao na pamaagi ni Paul igsoon. Ang pamaagi ni Pablo para makasulwin siya, iyang isibo ang iyang kaugalingon. Kung unsa ang sitwasyon anang dapita. Okay? Ang uban kuha na sa kong punto. Maro-maro gani si pastor ba? Kay klaro kayo, ang kaniyang topic karon kay tungod ni sa iyang host ba. Ako lang mong pasabton og maig soon kay I believe na yung mga followers na to diri nga lain-lain ta og hubad sa Bible. Labi na kato akong gipost nga gusto jud sila nga ang muwali magsayal or dili mag-short. Kabanday mo? Okay. So mao ni akong gusto ipaabot kani nga topic. Si Paul igsoon kung moadto sa kadapit, iyang isibo or ihaom ang iyang kaugalingon sa gitawag og kana bitawng og sa palibot ba murag atmosphere ba environment, okay, didto niya ihaom isibo iyang kaugalingon ano man para makuha niya ang kiliti ang loob atong mga tawhana unya iya silang madala ngadto sa Ginoo. Di ba mao ni pamaagi
ni Pablo. Di ba? Ug naapod siya sa katong mga dili Hudiyo, tungkol sa tugingon dili katong under the Jewish law katong something ana. Okay? So, iya na pong ihaom ang iyang kaugalingon sa mga klase sa mga tao anang dapita. Aron lang makuha niya ang loob nila, makuha niya ang kiliti. Unya madala di ay niya strategy sa tilan sa Ginoo. So that's Paul strategy for soul winning. Kung matusi sa kadapit mga igsoon, iyang ihaom ang iyang kaugalingon nila. I-fit ba? Isibo. No? Para maminaw sila sa pulong sa Ginoo. Para makadala siya bisag pipila, makakabig siya, madala sa tiilan sa Ginoo. Amen? Muna pamagi ni Pablo igsoon. Okay? Kaya nga naman, ang iyang motibo, muna akong punto, ang iyang motibo, ang iyang tumong, para magkabalo sa kamatuuran katong mga tawhana o katong mga tawhana iyang mamantala ang pulong sa Ginoo. Because maybe kung si Pablo iyang pagkabarugan, iyang pagka-Pablo, unya muwali siya tong dapita, siguro di siya paminawon. Siguro dili siya effective kay dili man haom ang iyang pagkatao nga na kanila. But don't get me wrong, kay sa sunod ani nga mga linya niingon si Pablo nga, pero di mo pasabot nga nagbayulit siya sa balaod sa Ginoo. Okay? Nagstuman siya sa balaod sa Ginoo. Iya lang gihaom ang iyang kaugalingon. It means nga naa siya nga mga klase nga tao, wala siya ning compromise. Okay? Nakisama lang siya pero hindi nakisama. Kuha niyo ang punto. Nakingminggol siya pero kung maghubog-hubog sila, wa siya ming sundog nila nga maghubog-hubog. Kanya kong punto. Okay? Ang iyang purpose, ning tipo siya anang mga tawhana, iyang gipahaom ang iyang kaugalingon anang mga tawhana kay strategy niya for soul winning. Amen ba? Kadiyot siya kay naglami na tamo gipaningot ko. Right. Okay? Maunay pamaagi ni Saul mga igsuon para mamantala ang pulong sa Ginoo. Excuse me. No? Para iyang ma-share ang kamatuoran, ang gospel. Aron ang naa didto madala niya sa ilan sa Ginoo. Amen? Kabalo ba mo igsuon nga mao sa niya akong gibuhat. Okay? Kaya bugnaw na kaya. Mao sa niya akong gibuhat igsuon. That is why sometimes ibas ko dito sa Facebook, but ako po silang gisabot kay mao po nilang pangagpas. Okay? Katong na ko yung mga previous video or previous live na ko, labi na during Simbalay nga maka-short ko. Dahil kung makitaan nga comment nga di ka ngay muwali kay nag-short ka. Niya akong asawa makitaan nga nagkarsunis, ana bitaw wala na nagbalaan, something ana bitaw. So gusto na ko ipaabot sa kadaghanan nga it depends upon the situation, but still naining comment mga igsoon sa katong post na ko. Unsay depende sa situation. Di na magsilbi baso na nga na bitaw. Pero mao ni si Pablo, iyang gihaom ang iyang kaugalingon. Kung magisgot ang ihaom, siguro ang iya pong pamisti, iyang gihaom sa pamisti adong mga tawhana. Nga naman, ang iyang purpose, para makawali siya. Pero ang uban, wag pong kasabot. Still, mo judge sila nga, hala, mao ni, nga naman eh. Bitaw ang uban mo kasabot, pero salamat nga, ang uban nga nagtanaw karon nakakuha sa akong punto. Parehan ako i-post ganina. Dapat man John Brad, dapat yun pastor nga magwali ka, formal ka. Kay tagahanda mo kuhan, formal ka kay balaan ang pulong sa Ginoo. Dapat magkarsunis ka, unsa ba diha mag-long sleeve. Kay tagahanda mo example. Dali ra na isulti kay di ta parehag ministry, pero mao ni. Try og wali akong hagito ng uban diha nga magsigig panaway anang mag-short nga magwali. Nga wa kabalo sa motibo namo. Because I believe daghang mga pastor karon nga magwali mag-short kay ngano man depende sa area. But sila uban, kinsa man na sila no? Grabe mo hukom kay balaan na kay sila ba perfecto na. Pero wala sila kabalo nga kaning among mga panamit. Amo lang gifit gihaom ang among gisuot para mas approachable mi ug mamati ang mga tao namo. Sama ni Pablo, biblikal man eh. Ang pamagi ni Pablo iyang gisibo, gihaom ang iyang kaugalingon sa mga tao nga unsang klasya sa mga tao ang nadiha.
para madala niya sila sa tiilan sa Ginoo. Tanawan na akong time. Paminawa, na yung mga times igsoon sa may ministry nga gipiyan ni Lord. Kabalo na mo sa background ako nga sa una na po ko'y kaagi nga. Kabalo na mo ko. Kuan po, salbayes po sa una, adik-adik na. So, na yung mga times na, of course, diha man ko gihulbot sa Ginoo, diha sad ko gigamit sa Ginoo karon. Na yung mga times igsoon nga, musulod mi og mga area nga kabalo ko nga na yung mga drug din. Okay. Pero ilaha po na, no? So, wa man tayo, di man tayo magkapilapil, kaya tuwa ni pag-share sa pulong sa Ginoo. Tanawa. Once magwali ka, nya, muadto ka sa area nga nagbaha ang illegal nga droga diya, na yung mga drug din na napita. Nya magsuloob ka dito, formal, kaya ko, do you think, paminawon ka? No, maan pa kag intel, maan kag taga-gobyerno, pusilon pa ta diya. Yes, tinuon na. Tagaan po tagkaalam sa Ginoo. Dapat kamauta makiminggol bitaw nga dili ingon nga musabay silang gibuhat kung dili unsa ang gitawag og sitwasyon anang dapita. Dapat kamauta nga makighaom sama ni Pablo ngano mas paminawon ta. Mingon kinsa man ang tuwa na kuyaw lagi na sa pulis na. Kuan man ginag porma na. Kinsa man ang kuan kuyaw man mga barog di ba? Mao na mas gipili nako ang attire nga mag-short, mag-t-shirt, sometimes mag-sleeveless nga magwali. Kabalo ko kinsa akong giwalihan. Kabalo mo ikson nga effective. Yes, di panghambog, grasya sa Ginoo. Effective siya nga pamaagi. It's biblical sad. Una akong di ba, kung gi-share ninyo. Prisuhan. Kita ba mo, nay siguro mga sa kapo siguro or sa gatos ka walihan ako prisuhan murag kapilar ako nga nagkasunis, kasagaran, majority mag-short ko. And then, I found myself that kanang approachable ko nila. Mudul, pastora na, mugag ko sila na ako. Sila mismo. Actually, mga ikson, sila mismo. Mingon ako nga, pastor, ganahan ko nimo. Ganahan mi nimo, pastor, kay kuan ka ba, di ka katahaan na pa mga panamit nimo nga, di mi mataha mo dool. Kami sa una, mga ikson, paminawa katong adik-adik, pami, iniguman na mo panuyok. Mag-inom Nami sa murag purok, magtapok ito mga adik-adik. Tanawa? Magtapok may mga adik-adik, and then, after that, ato rin, manigarilyo, magtungit, mag-chat-chat, red horse. Makabantay gali may, di makalikayan, kaya na may mga pundok, di po sumuha nga, hilig kayo, o ka na bitaw, mag-house to house, bitaw, si tawagan na, kanang evangelism. Di kalikayan, naagin na, okay? Magsige sila, kung ako, makita na mo na layo pa kayo, kay nagpulo, nag-long sleeve, nag-slag. Hala, na yung mga live tinuhan, mga live reliyon. Managan na mi. So, unsao na mo pagkadungog sa pulong sa Ginoo. Mao ni akong punto. Ang uban magsigig pa na way nga mauni nga na nag-short. No, wa mo kabalo sa motibo. Di ba? Kay naay tumong na purpose. Bisan ako, dagang imubas na ko about sa ko'y magsulob na ko. No. Gisibo na o gipahaom lang namo among panamit. But our main purpose, very purpose, is to share the gospel. Yes, tinuon ni, tanawa, adto mo itong mga lugar nga na-drug din. Hala, pagbarong mo dito, pag long sleeve, di ba, pariglahan mo. Kabalo ko sa utok ang mga tao, diha kay diha kugikan. Kabalo ko mga lubilo nila. Mana? Di sad ka paminawon. Kung tanaw mo, kuyawa, likayan ka. So, dapat kamao ka, mudala sa imong kaugalingon. As the Holy Spirit leads sad, nga ma-fit ka ng dapita o ang pulong sa Ginoo, ilang mapamati. Di ba? Tanawa, glory to God lang. Bila na kabuk miduol na ko, ng mga adik-adik, mga kriminal, ang uban gikagriha, magpa-advise na. Kanong aray man sila mo doon na, o grasya sa Ginoo, glory to God be the glory lang. Kay di ko katahaan. Tagsara na sila kita na ko nga, gawas ko ng kuan, gawas og Sunday, makalong sleeve ko magwali. Pero kung mga ordinary day lang, wala. Ga-short na ko na, wali na, sangyo. Ano man. Gusto kong approachable ko nila. Kay ako nang nasinati before, na once formal kay ka, nga naka-slacks ka, sinaw kay kang sapatos, naka-karsones, naka-polo, or long sleeve, wala na, managan mi, oy. Di ba? So, kana siya nga, nasinati na nako, akong himo na karon. Unya akong nabasahan sa kaning naitabo ni Saint Paul, mao po niyang strategy di ay iyang gihaom iyang kaugalingon. Di ba? Ngadto sa mga klase sa mga tao aron ang pulong sa Ginoo naman tala
Wala maglantaw ang Ginoo tinuod na, sister. Ana na siya, ang duol pastora na. Mauna importante igsoon kay ako, I believe ang anointing, paminaw mo. Ang dihog sa Ginoo wa nagbase sa sinuotan kung dili sa kasing-kasing. Nganong si David gi-anoint ni Lord? Kay ang iyang kasing-kasing, he is a man after God's own heart. That's the requirements of anointing. Di ba? Kay pwede man ka nagsulob kung ka ng long sleeve da or nagsayal ka di og maayo, taas kay tanan abot sa imong tikod. But how about the condition of your heart? Birang uban maingon, sayop na, pastor, sayop na. Kay kung unsay imong nas kasing-kasing, mugawas gyud na. Di gyud na pwede, pastor. Ay, di gyud na pwede, pastor. Nga kung ang imong gisulob kuno, ingon sila, ang imong gisulob gasayal ka, ga karsunis ka, pantalon ka niya, galong sleeve. Imong kasing-kasing na hugaw, reflection na, sure mo, maunay gisulob sa una sa Parisiyo. Ang Parisiyo nindot kay mamiste. Ang Parisiyo tag-as og sanina, pero gisaway siya sa Ginoo. Alaot kamo mga Parisiyo, alaot kamo mga anak sa bitin, inyo lang gilimpiyuhan ang gawas apan ang sulod wala. Kuha niyo ang punto. Wala mga igsoon, mauna akong pamagi. But still, ang uban, daghan kayo kay, dahil nag-PM na ako mga igsoon, kuyaw kayo. Ingon siya. Unsay kasulti nimo sa Ginoo, pastor, ni katubang nimo. Nga, kuyaw kay lang, imong asawa, imong gipagkarsunis. Na ikaw mag-short ka muwali. Ha? Unsa daw kuno ikasulti nako. So gitagaan jud nilagda kong pagtagad ng sayal o pantalon ko. Yes, tinuod man na nga magpormal ta pero naa lagi area or sitwasyon nga di na mo apply mga pagkatkat og lubi pagsayal. Di ba? Di ba katkat og lubi? Di ba malilian na dihang mga unsa diha? No, naay. O ano? Common sense man guna. Ang importante lang nga imong gisuot na, imo nang gibuhat kay naa kay tumong, naa kay goal for soul winning like Paul. Sa ingon sa pulong sa Ginoo, gihaom ni Pablo ang iyang kaugalingon. Okay? Ngadto sa unsa nga klase sa mga tao ang iyang giatubang para i-lead niya sila ngadto sa Ginoo. Amen? Ano mga igsoon kaya akong balik-balik igsoon kung sus Ginoo, namuwali ka ganang mga drug din, adto ka dito ano mga area nga naidaghang mga salbahes niya mag-adto ka dito kuyaw kay mga mahukag igayagaan unya basta lang kay sa kuha mo ang prinsipyo okay raman labi na on mission mo niya ang mga babae nagkapantalon basta di lang siya laway di ba namay ingon sila kay ang ilang gihatag nga verse Deuteronomio nga ang ilang tanawa ang isuot kuno sa babae pambabae yes tinuod na pero wala ba di ay pambabae nga pantalon wala dahil lang namanggod na mga bukad nasubra na po, na-extreme na po kayo na ay babae nga, pambabae nga pantalon. Kung mulikay ta nga magpantalon, naunsa? Nga, imong walihan tong kumpanya nga naghimo silang pantalon para babae. Usaon ang pagsulwi na to na nga, kay bawo man to sila nga, maumaning di mo sulo, bugkarunis o, mga pantalon sa pambabae, di ba? Ana ba, mindset ba naunsa? Depende naman na mga igsoon sa sitwasyon, sama sa kong gingon, no? So, si Paul mismo, it's biblical. No, iyang gihaom, iyang kaugalingon ka, the very purpose of Paul is for soul winning. Aron iyang i-lead ang mga katawhan ngadto sa ilan sa Ginoo. Di ba? What matters the most atong kasing-kasing? Kung ikaw ba nga nagwali, wa ba kay kabit? Ikaw nga nagwali, wa ba kay gibuhat behind closed door? Kung ikaw nga nagwali, wa ba kay gihimo sa balay? Nga walay nakakita nimo, nga wa nalipay ang Ginoo. Kung ikaw nga nagwali, imo bang gisurrender ang ngay pa-surrender sa Ginoo? Because for me, I don't think mga igsoon nga tanang nagsayal o naglong sleeve. Kuan yun na sila perfecto. Nga wa na gihimo nga di mayo. Tinuod lang mga igsoon, na ako'y kaila mga igsoon, silingan na mo. Yes, kusog kay mo long sleeve. Pero yang gikamang ang yang people, gibuntisan. Ako di mo kumadlok, sa gipatawag pa ko. So pag naimakita ni tinuod, naitaas og sayal, pero nangabit. Gitakuban na din niyang sinuluban din, abot ang time na expose. It means nga dili basihan ang sayal, og ang taas nga pantalon, og ang kuan. Amen?
diri magmatter ang heart. No? So, sama ni Paul mga igsoon, ang iyang purpose for soul winning. So, iyang gihimo, iyang gihaom, iyang kaugalingon. Pareha na ko usay, ibas ko, i-close na. Nga naman, magsulob ko og fraternity nga t-shirt. No? Sa man si Kuan, pastor naman siya, usay kay magsanina pa og akro. Sometimes magsulob ko na, nga naman, kaya kung higugma na nako ako mga igsoon ako na sila kanang mga brad nako sa Alpa kaparo. Og tungod ana mga igsoon nga makit-an ko nila nga nagsulob ko, pirting daghana na sila moduol ako magpatambag, magpaampo. Unsay buhaton ako Brad Pastor para maduol sa Ginoo. Brad Pastor, grabe na kayo kung struggle sa illegal nga droga. Brad Pastor, mao ni akong problema, tabangi ko unsa may mo'y katambang nako. No? Duol sila nako kay approachable ko. Mao nang sometimes magsuot ko, ang uban ibas ko na akro-akro naglunglib-lunglib na po, yawa man ang satanik ha, sure mo. Usa ko karon nga nagpagamit o gigamit sa Ginoo alang sa mga brad na mo. Di pa dugay. Excuse me. Di pa dugay na itabo mga igsoon. Wait sa. Di pa dugay na itabo mga igsoon na ining duol na ko dear Brad. Dili na ko i-mention kay basi nagtan-aw ka Brad, I love you. Migdool siya dire, unya nagpaampo siya nako. Ako tong gikuan nag-oil ang yang agtang. Kay na siya struggle deep inside. Akro siya. Professional member sa Armed Forces of the Philippines. AFP, military siya. Actually, na siya na butang sa admin. Niari na ko. Unas na niari siya na ako kay balo siya nga kampante siya na ako kay akrosad ko. Diba? Mao na hinungdan. Nga na mga tayo, makighalubilo ko sa mga brad na ko. Kaya nga akong purpose, makasangyaw ko nila. Diba? Mauban, mag-judgmental na kayo. Sa mga sinuotan. Wala kabalo nga naay mga ingana nga mao din ay pamaagi para ang pulong sa Ginoo mamantala. Like Paul mga igsoon, no? Gisabayan niya ang ilang kultura pero wa siya yung compromise sama sa kong gingon, no? Naay mga binuhatan nga dili maiwala pero iyang gi haom ang iyang kaugalingon. Gisibo iyang kaugalingon ana nga area para ang pulong sa Ginoo mamantala. Mao na strategy ni Paul for soul winning. Amen? Mao na siya na unsa. So, it's not all the time nga makaingon ka kay uban. Sige, bira na kay makapagpirno na lang yun yung mag-short, magwali ha. Di ko mo to, grabe ka judgmental na. No? Dabi tayo yung comment bitaw ganina nga, magunsa man ang galong sleeve ka pero inigwali ni mo way anointing. Nowadays, grabe kadautan ang palibot karon. Ang need ron anointing. Nga mo sangyaw nga boldly isog. Unya ang impact sa grabe piti kay tungod kay naidihog sa Ginoo. Magunsa man ang tag-as kay long sleeve nga nigwali murarag mo banda bitaw ngano man na. Di ba? Ako manaway mga igsoon pero naadyoy times nga ang atong pagkatao ihaom na to sa sitwasyon para ang pulong sa Ginoo mamantala. Amen? So, like what happened to Apostle Paul, nga na yung gihimo, strategy na niya for soul winning. Muna kamo di mga igsoon. Kristohano naman kita, no? Oh. Mausa na itong buhaton. Kay usa sa ni sa pamaagi ni Paul. Iyang gihaom. Murni halubilo siya ba? Kaya say, makita tag na ako lang ha, tanawa. Uba mga Kristohano, makitag na magtagay. Pero ayaw lang po niyo buhatan ha, kung wa mo gilid ni Lord, magtagay. Murag likayan, bitaw ni mo, ang uban malain, mangod, pero ako mga igsoon ay magtagay na, mutipo ko. Mga brad na ko, amigo na ko. Bay, ari sa dili bay, o sige. Pero di ko mo shot, bisag usa. Nga naman, gusto ko nga makita nila ang Ginoo sa akong kinabuhi. Nga na, bitaw, sumuhang out ko nila, mga brad na ko. Asam dita mo sidlak. No? Ados kahayag ra. Ang uban mamili. No. Di ako sungsungon ako na. Mao na nga muhaom ko, mutipo ko nila because my very purpose is for them nga ako silang ilid. Ngadto sa ilan sa Ginoo. Amen? Mao na nga wa ko'y pakialam mga suot. Tanawa. Butan ta lang eh. Katong uban nga ingon sila nga
Muwali gali ka pastor aron respetuhon ka. Formal, pagpulo, pagpantalon, no, tanawa, rangkahan ta mo. Try gud pang long sleeve niya, pag sulwen dito atong nagtagay, katawanan ka. Igayagaan ka. Pero pag sleeveless ra, pag short ra, automatic na welcome ka. Ngano man, sibo ang imong panamit nila, the same na ako. Ako nang gihimo. And di ko mo ingon na, buot-buot mo ka, pastores, si Paul, yan ang gihimo. Nga iyang gihaom iyang kaugalingon, ana nga area, katong mga Hudiyo, mga dili Hudiyo, para madala niya sila sa tilan sa Ginoo. Di ba? Sana siya. So, ang importante manggod nato ani nga sa atong motibo ba, ang ato ang intention nganong mao na atong gisuot, mao na atong gibuhat for the glory of the Lord ba? Mao na importante. Kay magunsam po na nga proud kita sa itong kagalingon kay atong sayal na abot tikod, atong long sleeve bag-o kay nindot kayo. Pero ang imong motibo magpagarbo rita nga kami ra luwas kay mao gani tinuod nga naluwas o balaan kay sinuluban ba. Pero nikuli dito di ay behind closed door nagsige kag tan-aw pornography. Di ba? Nikuli ka dito na kay kachat-chat nga na kay kabit, di ba? Pwede mo na himuon nimo magtakuban ka di ka malata. Mao na mga igsoon akong punto is this. Dili ta pwede muhukom sa ministry sa uban. Like ni Paul, ang ubang mga tao pwede hukman siya, ano man yung tipo siya itong napita. Even si Jesus igsoon, ning hangout siya, ning tipo sa mga makasasala. Aron, makasangyaw sa mga makasala. Di ta mo hukom sa, mo na akong punto, di ta mo hukom sa sinuluban. Di ta mo hukom sa gibuhat niya. Kaya waka kabalo, gisugo na siya sa Ginoo diya for soul winning. Amen? Kung ba si pastor, kana si Pastor James, di ba yun, nibiran ako ganina. Ganina, gapon. Mao nang daghan mo, follow ni mo. Kay kuan ra ko kay ko luag ra ko di wa ko'y holiness. Kaya wa. Daghan na mo follow na, ano man. Siguro yung una naabot ang 255,000 kay gaan ra kay ko akong wali. Gaan ra daw. Di ba? Kay okay ra mag-short daghan jud mo angay nako wala kibaw nga akong gisibo. No? Akong balikon. Pagsuway mo pag long sleeve, pag pantalon niya sinaw kay sapatos, wali mo sa area nga naday drug din. Delikado pa ka diha. Ngano man, delikado maan kag taga-gobyerno. Dapat kamao ka mo sabay ana nga area para ang pulong sa Ginoo. Mamantala or di man kahilabtan sa mga drug poster pero di ka paminawon, likayan ka tungod sa imong gisuloob. Nasinati na ko na. Mao na nga I try to fit myself in every situation, in every area para ang pulong sa Ginoo mamantala ang napita. Amen. Mao na tinuon unsa ko sa diya po toy I know na ako mong respeto siya babae ngun sa ganina nga. To God be the glory ng pastor ni tanaw kasi God bless. To God be the glory ng pastor kami ana niya ba nga sanasa mi napita bisan ari mis bukid magsayal jud mi pirmi. Inyo hapon na nyaing ko. Sagdi lang inyo hapon na. Amuasad ni. Pero what if adto ka sa bukid mamutong magsayal murag di jud mao. Bala daw makaligid-ligid ng kadagma-dagma or something ana basta makasayal. Tanaw na ko murag okay ra. Murag magnaay basta okay. Siguro ilapon na. Pero sa kuha lang igso na adyo sitwasyon nga kinahanglan ibagay na to atong panamit. Dapat ito ning binuang bitaw. Comment nga ingana usa ka raw lubi unsa man. Panalitan bi ako babae po to yung comment nga makasayal ko. Unya musa ka kog lubi. Unsa naman eh. Labi na rin sa mua na rabay musa ka lubi sa mua nga babae. Di ba lab? Na babae na mo diri nga musa ka lubi gyud. Kamukat-kat gyud na. Nya pasayalo nimo. Delikado tadi ka. So naay lugar for me like Paul. Okay? Katubong nag-live ko, one time nagsimbalay mi dito sa Dikas Lungsod. Katong nga area nga mong ituan, dagat yun na. So taob nya muhunas, nya ni kahunas na adto na bitaw. Sa mi pastor ning hunas na adto na mi dito. Dayon, nay part nga mga basa-basa. So di gyud applicable ang pantalon kay usap po aside from that. Wala sa squatter area man na di alam no? Sa murag something sa squatter area ang dating. Mao na nga gisaway ko nawa sila kabalo. Nga perti daghanan na bless atong napita. Every time glory to God lang muwali ko dito maka-short. No, mao na ako gingon nga naay mga area nga ihaom na to atong kaugalingon
para ang pulong sa Ginoo madungog nila. Likayan, hala, kuyawa mo na sila, malikayan. Pare na mo sa una, kung gisier nyo. Mulikay mi ha, kung sa na di ba? Importante igsoon ang pulong sa Ginoo. Amen? Muna siya. Ang uban kay maingon, kapandulan ka, pastor. Muwali ka mag-short, sure mo. Kita din mo, nagwali ko mag-short sa simbahan. Of course, simbahan, naka-long sleeve ko, pero minti, kita mo mag-live ko. Long sleeve. Na, ano, yun na. No? Formal kayo. Sulod simbahan. Sa gawa sa simbahan, mission na for me, ang gawa sa simbahan, mission. Okay? Naapoy mga situation or times nga gawa sa simbahan na yung mga gathering, formal, gina. Pero kung magsulwi na gali, depende for me, depende yun na sa area or sitwasyon. Amen? Kay, dapat kamao sa ta nga mo, bagay-bagay ba? Parang pulong sa Ginoo mamantala. Dili ni ako ng mga igsoon, mao ni gihimo ni Pablo. Iyahang gibagay, gihaom ang iyang kaugalingon para ang iyahang ang pulong sa Ginoo mamantala niya. Og iyang madala ang pipila ngadto sa tilan sa Ginoo. Mao ba yan isugo sa Ginoo? Mao na mga igsoon nga every time adto og prisuhat, kabalo na mo mag-short ano kay gusto approachable kay ko sa ingana. Ang uban dili lang ka relate. Pero dapat aware sila ni Pablo. Unsam din ang gihimo ni Pablo. No? Di ni nato dapat latangan ato ning pamalandungan o palauman. Unsa kanino ngano mang si Pablo ingani man sa mga Hudiyo mauni iyang haom iyang kaugalingon sa mga Hudiyo, ming sabay siya sa mga ilang maybe kultura niya, pero ang iyang tumong dili ingon nga magpakasala siya nga mo compromise back to share the word of God to them and to lead them to Jesus Christ. Amen? Mauna ang tumong og tuyo ni Paul. And according to Saint Paul, ingon siya, imitate me as I imitate Christ. Ingon man siya, sundo na to siya. Di ba? Pero noon, dahil lahi man og ministry, siguro, ang uban wala gitawag ang area, mauna nga, kaya sige lang silang formal, kanunay formal kay ang ilang area need og formal, di ba? Pero kami nga mga cowboy og adik-adik kaniadto kriminal, ayaw mo pag-expect nga mag long sleeve ko kanunay. Kundili na yung mga time nga mura ko kriminal o purmang ano man para ma-fit ko sa mga kriminal. Yun sila, unsa na yung pagwali, pastor? Parastaw? Di, si parastaw. Para ko sa Ginoo ni ako ang gimo, pero akong gihaom akong kagalingon nila para mas ganahan sila mo duol. Di sila mataha. Di ba? Muna si mga igsoon, muna ang pulong sa Ginoo gi-remind ta nga. In soul winning, na ay different strategy, na ay mga pamaagi para ang pulong sa Ginoo mamantala o mapaminawan. Okay? Mapaminawan sa mga tao. Amen? Example, ako ba, nagsulong-sulong, long sleeve, niya na ay nawal, nagwali dito, kabalula. Nagwali-wali, or nire, mauman ang naikabit. Ang kabit, to sa layo, di mahalata, di ba? Huwag, yapon, yapo. No, mga na mga igsoon nga, for me, in soul winning, di basihan ang sinuluban, kundili, unsa man ang area diha. Unsa may dapat nimo nga himuon para muhaom ka ng dapita. Kuha niyo kong punto. Unsa may akong buhaton para musibo ko, mabagay ang akong kagalingon nila, unya, free ko nga makashare sa pulong sa Ginoo. Anara, di kay imo jung ipugot imong kagalingon, i-apply nga murar kag tanaw, white lady. Hala, unsa man ni? Kay uban wala magkasabot og gana, labi na magtama. Kadlok ba ni? Kataas magsaya yes tinuod. Di ni binuang, di ni pagtamay. Mabito ni ingon ko nga dapat ka mauta mo bagay kung asa dapita ta mo lugar. Kay ako ni agi ko adik-adik, ug ni agi po ko nga naliso akong utok. No? What if busaka among kabuyo? Kuyawa man ni. Maantag ko kay kanira bang mga adik-adik more on hallucination. That is why I'm telling you, brothers and sisters in Christ, that it depends upon the situation. The environment. Atong ihaom atong kaugalingon para ang importante ang pulong sa Ginoo mapaminaw nila. Amen? Muna siya, muna ang punto na unsa po niya. Nga na mga igsuon.
Because even Saint Paul, iyan ang gisundog, iyan ang gibuhat. I mean, iyan ang gihimo, di sundog, no? Siya ang author, ani. No? So, ito ingon, tumasahon din, ano maklaro. Si Paul ang author, ani, ingon siya diri, oh. To the Jews, I became like a Jew. To win the Jews, okay. And to those who are under the law, I became like one under the law. Pero na open and close parenthesis, though I myself am not under the law, so as to win those under the law, no? Iyang gibagay-bagay, iyang kaugalingon, iyang gisibo, iyang kaugalingon sa klase sa tao nga iyang mahalubilo para ang pulong sa Ginoo mahaom. Di ba? Ana ra na siya mga igsuon kay need magita mo share sa pulong sa Ginoo. And then usay maglisod ta makashare sa pulong sa Ginoo kung ato abitang na sometime nga ipugos na to atong pamaagi, no, murag dili sibo ba para karon mga igsoon nganong mag-live ta, nganong sige kog share sa pulong sa Ginoo sa social media. Tungod na mga igsoon kay ako nakita nga ang social media, ang Facebook, ang YouTube, epektibo nga pamaagi para ang pulong sa Ginoo mamantala kay kusog man kay niron. Gisabayan ako. Ang demonyo mga igsoon gigamit niya karon ang social media. Daghan kay mga porn site, no, mga laway, mga unsay magtudtuan ng TikTok, daghan kay mga laway, mga binuang, mga scatter, mga sugal, online gambling, daghan. Actually, ang social media gigamit sa yawa ron. Ug ako nakita, ako akong panglantaw. Effective kayo. Nga gipakatag sa yawa ang iyang mga pamaagi. So, ako nabantayan nga, oy, epektibo mga yung social media, susudlan ako ni. Kabantay mo, ning suod ko! Pero unsa man niya akong gipang post? Laway ba? So, akong gipost na nagtuwad-tuwad, unsa ba niya akong gipost na mga bastos ba? Wala. Pulong sa Ginoo. And glory to God, by God's grace, niabot og 255,000 followers. Daghan na minaw, na mati, daghang na-transform ang kinabuhi tungod sa pulong sa Ginoo. Disan nila nakit social media. Mao ni akong giingon. Dapat kamauta mo haom, mo bagay-bagay sa atong kaugalingon nga isibo nato sa sitwasyon or sa season or unsa man da nang dapita environment. What kind of environment is that? Atong isibo para ang pulong sa Ginoo mabati nila. Amen. Mao na siya kay mao na gibuhat ni Saint Paul. One of Saint Paul's strategy for soul winning. Iyang gihaom, iyang kaugalingon. Amen? Sa sitwasyon. The same na to karon so gi-remind lang ta ni Lord ani mga igsoon nga in soul winning igsoon, magpagamit ka sa Ginoo. Nay mga daghang strategy apan napoy usa ka klase sa strategy nga gihimo ni Apostle Paul nga atong isibo ihaom atong kaugalingon ana nga area. Amen. Ako nagmahay nga ako nang gihimo igsoon. Ato niaging si Manna na ning chat nako. Niaging si Manna ba to? Ana siya nako, Pastor. Kumusta? Kuy kitsa man niya. Kuy kitsa man ka? Ako ba to si Kuan Pastor? Nakagawas na ko gikan sa prisuhan. Salamat, Pastor, sa imong pagbisita sa prisuhan. Salamat sa imong pagwali. Daghan kay kong nakatunan. Glory to God lang ha. Asa man karon na ako ni Pastor, na ako diri. Ano ba? Kita ta pohon, brad. Akong gingnan. So, wa ko nagmahay nga mag-short ko magwali og prisuhan. Wa ko magmahay nga nag-sleeveless na ko nagwali sa prisuhan. Kay perting ilara nila na minaw kay approachable kay kung lagakson ko nila. Naman na yung mga kuhan. Rihas, gakson ko. Pastor, salamat kay manghilak sila. Kay ingon sila nako ang ila jud nagisulti o di jud mi mataha nimo Pastor kumpara sa uban dili ni nako pangumpara but mao gyud na ilang reaction di sila mataha kay mataha nila makita nila na magpulo maglong sleeve nga magwali dito nya makauban naka long sleeve puro mataha nila ba maminaw pero murag di kayo sila free nga maghatag og reaction mo interact ba sa message or mo response. Pero nako nga murag bugoy-bugoy, pirting ko ana. Brad, nagakos-gakos mi dito. Sumaw niya akong punto igsoon. Yes, gisugo ta sa Ginoo for soul winning. Wa ta giluwas sa Ginoo nga maglingkod ra simbahan nga way buhaton.
kundili giluwas ta aron mahimo tang instrumento alang sa kaluwasan sa uban. Ug sa pamaagi sa pagsulwin, pagsangyaw, pag-evangelize, daghang kay mga strategy, daghang mga pamaagi. Pero naay pamaagi nga gitudlo nato si Pablo. Kanang ang atong kaugalingon, atong ihaom, isibo sanang mga klase sa mga tao aron makuha nato ang ilang loob, aron makuha nato ilang kiliti, and that way makashare ta, makasangyaw ta sa pulong sa Ginoo. Makaduol ta nila og sila atong madalas ilan sa Ginoo. Amen. Nag-uol bitaw ko mga igsoon kay day mga how many previous months na ako'y mga video bitaw nga gi-post na ako sa prisuhan kanta man jud ko kunya mawali katawuan ko niya sayangan ako daw nga magwali daw mag-short sayang nga pero yung sa sayang ko no di na pwede brad di na pwede pastor sayangan nimo girespeto unta ka pero nga na imong style magwali ka mag-short sa prisuhan unsa man pagtahod sa mga tao nimo isip pastor ka nga di man ka angay tahuron bisag sinuluban na so gi-judge ko nila pero igsoon mo prangka jud ko wa ko nagmahay nga nag-short ko nagwali sa prisuhan ug sa pipila ka mga adlaw mosulod na pugos prisuhan mag-short gyapon ko. Ang akong ministry nga gipiyal ni Lord, ang gipiyal ni Lord nga ministry sa ko dili ko pwede nga diktaran og tao. And akong nakita nga effective sa gona nga area. Yes, dili lang panghambog, glory to God lang. Kaning uban nga mga disciple na ko diri na may mga disciple na ko diri nga gikag prisuhan igsoon. Pagwali na ko ani nila nag-short ra pug ko. Wa ko nag-long sleeve. Pero ang akong gisiguro nga akong giandam ang akong kasing-kasing kay ni gamit sa Ginoo nimo makita si Lord pareha bitaw tong Samuel padung na niya gi-anoint ang mga igsoon ni David pero wala nagtan-aw ang Ginoo sa panlabas. In other words, kung magpagamit ka sa Ginoo, yes, makita sa Ginoo ang imuhang gisuot, tanan makita pero ang mas gitan-aw ni Lord ang laman ng puso mo, kapatid. Kung imong kasing-kasing putli at ubangan sa Ginoo, gamiton ka ni Lord bisag unsa pa na imong suot di basta dili lang pud laway. Kay mauna ako na sinati, yes ako mag-short ko, mag-sleeveless ko, maka-jersey ra ko magwali. Sakay. Pero after sa wali, grabe ang impact, grabe ang response sa mga inmates. Response sa mga brad na ako sa Acro. Grabe brad, ganahan dyo ko. Napay classmate ng mga pulis sa una nga babae. Pastor nga no, man dyan ni pastor. Basta muwali ka ba, makahilak man dyan ko. Ano ba na? Kinsa may mo pahilak. Ang tao, kita no, ang Holy Spirit, ang si Lord na, anointing na ni Lord. So, ang basihan ni Lord. Amen? So, mga strategy ni Saint Paul in soul winning. Iyang gihaom ang iyang kaugalingon but still iyang gisubay ang kabubuton sa Ginoo. Iyang gisunod ang balaod sa Dios. Upon that time, iya lang gihaom ang iyang pagkatao ana nga area para mamantala niyang pulong sa Ginoo. Amen. Mao na siya mga igsoon. So tonight gitudluan ta sa Ginoo sa lain nga strategy or pamaagi para atong ma-deliver ang pulong sa Ginoo. So to all of the listeners right now, wa ko kailan ninyo, unsa may gipabati ni Lord ninyo karon nga pamaagi. Okay? Pasiron mo para mahaom ang inyong kagalingon ba din buhata. That way effective ka. Amen. Kaya ako igsoon ako magwali, wa ko pakialaman ang mga istorya mga tao. Ang uban nagtuo nga ayaw pa distract ang mga nagbaso. Ang tinuod wala ako, wa adto bisag gamay. Naanad na ko na nila, malipay ko. Huwag na imubas na ko, no? Kaya ko, igsoon, why makadiktar na ko gawas sa Ginoo? For me lang. Bahala na sila diha. No? Mauna mga igsoon nga. Akong ikadasig ninyo kung unsay gipabuhat ni Lord ninyo. Especially soul winning, kay gisugo man kita to make disciple. Wa ka gibag-o sa Ginoo aron ikaw ra maginusara, maglipay-lipay ka, no? Gibag-o ta sa Ginoo, mahimong instrumento sa kabag-uhan sa uban. Og sa mensahe karon sa Ginoo mga igsoon is para atong mamantala ang mensahe sa paglaom ngadto sa uban,
naay mga sitwasyon nga atong ipahaom sa ang atong kaugalingon nila. Ug mahaom na, diha na kamuwali. Mao na gihimo ni Pablo. Amen. So mao na siya mga igsoon, no? So salamat ko sa ginawa ni nga mensahe kay usa ko sa buhi nga testimonya nga tinuod yun na nga naay mga times nga dili magmatter imong gisuot kung dili magmatter imong kasing-kasing. Dapat ito yung comment, kinsam day mo wali ang sayal, ang pantalon, no? Ang ba man. Di ba? So ana na siya common sense niya. Aside from that, nakamiblikal sad siya, no? So basta lang dili ka medyo laway or lastful sa pananaw sa uban. Presentable ka, ana bitaw mo na importante. Gamiton ka sa Ginoo, labaw sa tanan, ang importante andamo nato kanunay atong kasing-kasing kay diha nagbase ang iyang dihog. Diha nagbase ang anointing ni Lord. And ang anointing ni Lord maunay makapaepektibo nato sa atong pagsangyaw, pag-share sa pulong sa Ginoo. Kung kita-kita ra, walay dihog, wala. Mubanda ra na atong mensahe. But because of that anointing, gikan sa Ginoo, takay nakita ni Lord ang atong kasing-kasing, nga putli, angayan, nagkinabuhi, nga subay siyang kabubuton, gamiton ta sa Ginoo. As long as available ta, and aside from that again, depende sa area, sitwasyon. Dapat kamao ta muhaom para i-welcome ta. Okay? Para makadungog sila sa pulong sa Ginoo. Amen? Mao ni mensahe sa Ginoo mga igsoon. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord God for your word tonight. Imumigi pa hinumduman Lord nga usahay na mga sitwasyon nga kinahanglan ihaom namo ang among kaugalingon. Kinahanglan ibagay-bagay o resibo namo among kaugalingon aron ang imong mensahe, imong pulong, imong gospel mamantala or madungog sa uban. Unya amo silang madala sa imong tiilan. Lord, thank you. Tagay mi kaalam nga langit nun, Ginoo. Kayo sahay naglabira ang among kadasig unya way kaalam. Lord, give us wisdom and I pray the guidance also of the Holy Spirit, Ginoo, for us to become effective instrument for soul winning. Salamat ani nga pagtulunan nga imong gitudlo kanamo. Ako nagaampo Ginoo nga amo kining i-apply ug among kinabuhion base sa imong leading usab kanamo, Ginoo. Thank you Lord, thank you Holy Spirit for your presence and thank you for your word. Salamat kayo. And Lord, this time I pray sa tanan nga nagtan-aw karon Ginoo, continue to bless them. And I speak life for them and I speak financial breakthrough sa mga na problema financial, mga utang. Lord, i-bless Lord God in Jesus name. Ug sa tanan Ginoo nga mga negosyante, I declare imong pauswagon sa pangalan ni Jesus. Unya, gamita po Ginoo alang sa imong kimayaan. Sa mga nagtrabaho, I declare promotion and favor in Jesus name. Sa tanan nga naay balatian, I declare healing in the name of Jesus Christ. By your stripe, Lord God, by your wounds, we are healed in Jesus' mighty name. You're the same yesterday, today, and forever. Ikaw ang Diyos nga niayo sa lain-laing mga balatian, bisan ang patay imong gibanaw. And the same Jesus whom we serve today, I declare healing, Lord God, sa tanan nga nagsuffer karon og lain-laing balatian, either sa physical and emotional. Ug sa tanan Lord nga mga walay trabaho nga nangitag trabaho, I declare open doors, opportunity for them to have a job in Jesus name. And sa tanan Ginoo nga na-depress na mga problema, I declare Lord God peace of mind and ibutang ang paglaom silang kasing-kasing Ginoo. And I declare comfort in Jesus name. Ug sa tanan Lord nga gusto mo gawas sa lain-laing addiction, mga gapo sa lain-lain nga mga dili maayo, I declare deliverance right now. I declare nga kana nga mga chains mabungkag, mabugto by the anointing of the Holy Spirit in Jesus name. Thank you Lord God for the genuine transformation in the mighty name of Jesus. Lord God, thank you. This ning taknaa Ginoo among dawaton ang kadaugan. Kay bulungang butang gikan kanimo among dawaton Ginoo, panalangin among dawaton Ginoo, mga milagro gikan kanimo. Himuwa lamang ning angayan, kapiyalan Ginoo. Dawaton namo kini uban sa dakong pagtuo Ginoo.
Mao kini among pag-ampo amahan amo kining gisilyuhan sa gahom sa balang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus nga may among maluluwas. Amen ug amen. Hallelujah. Bugnawa oy. That's all for tonight. Okay? Ako'y balik ang tanang dungog himayas tumbuhi nga Diyos. Shout out gyapon. Shout out. Salamat kay Pastor Jill. Busog jud kayo mi sa imong mensahe. Dalaygo na nga tumbuhi nga Diyos. Himayas sa Ginoo Brad. Sundod na po da. Again, shout out Brother Jamie Payot og sa Payot family who are watching and listening this time. Okay, so again, to God be all the glory. Ang ibalik ang himaya ug dungog sa tumbuhi nga Diyos, and I pray and I declare sa itong pagpahulay karon mga igsoon, ubanan ta sa Ginoo, iyang presensya, ang iyang balaang dugo, magatabon ka na ito, or mumatata nga malinawon. And sa tanang mga OFW karon nga nagtrabaho, okay, and dili ron ting katulog sa inyo ha, I declare God's favor upon you. God will bless all the works of your hands, and I declare that God will bless all of your decision that always align to His will. And I declare favor sa inyong mga amo. I declare promotion in Jesus' name. And I declare comfort as well. I believe, dili ilalim. It's not easy ang inyong sacrifice for your family. Pero na si Lord nag-uban ninyo. Amen? So, God bless everyone. So, see you next time. Ugma, bakante. Tapos, di lang ta busy. Ay, simbalay ta, ugmalap, no? Tanawon basin sa adlawan makakuan ko, no? So, as long as I have the chance and opportunity mag-live ta mga igsoon. Okay? Again, thank you for watching, and I just want to encourage everyone to share our live kay 30 days pa ni available unya. Madelete sa 30 days. So wala pa maka-follow sa tong maka-subscribe sa YouTube channel, you can subscribe it, free to subscribe na ang link sa caption na nga live. Kanina tong live i-download na ko niya akong i-upload dito. Amen. So that's all for tonight, brothers and sisters in Christ. See you next time. Ampo, amping, abante. Good night, everyone.